Christmas lights nga gibitay lang sa mga sanga sa kahoy maoy gitutukan karon sa mga personnel sa Aksyon Agad Team sa Talisay City. Mga laya nga punuan ang gipangputulo sa dayon aron kalikayan ang sunog. Si Femari Dumabok sa report. Sugod pa lang netong Biyernes, Disyembre 1 ug sa weekend, way pahuway ang mga kawani sa Aksyon Agad Team sa Talisay City. Human makadawat og upat ka mga hangyo matag adlaw nga ipaputol ang mga kahoy nga patay. Samtang sigari tugunon pangu sa Aksyon Agad Team, mibutyag nga sila na ang miyawhag sa tagbalay usab nga angayang putlo na ang mga punuan sa kahoy nga patay na. Ulaya, iyang gyulagway nga risgo kini labi na nga ang uban dayan-dayanan og mga Christmas lights. Mao sa natong ahuwag sa taga-Talisay nga kanang inanang mga kahoy nga dool silahan nga mga laya ipakuha gyud nila namo kay para nga way kuyaw sa sunog ng ilang panimalay. Nipalabang na og resolusyon ng konseho sa Dakbayan sa Talisay nga nag-awhag sa Bureau of Fire nga susihon ang kalidad sa mga Christmas lights nga gipamaligya. Pagsiguro nga way substandard nga mga Christmas lights nga mapalit og madayon-dayan sa mga panimay ug diha sa mga buhatan. Sagad sa dayon-dayan sa mga buhatan sa City Hall, gamitan gayud og mga Christmas lights nga pasigaon bisan sa adlawan. Mao gid pinaka-importante kay ato sang giyon nga atong taga Bureau of Fire nga i-double check yun ang mga namaligya o mga Christmas lights ato ang syudad. Na dili substandard nga ilang ipamaligya. Mag-celebrate sa Christmas, no? Kinanglan i-double check yun nila kung sa'y angayan nilang butangan nga dili yun mabutang sa peligro sa ilang kinabuhi, no? O gini pinaka-importante kayo. Oba ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.